bata, ako si Teacher Judith Reponte. Pwede pud ko ninyong tawagong Ma'am Judith. Karong adlaw, tun-an ta ang usa sa mga letra sa alpabetong Binisaya. Andam na ba mo? Aduna ko'y ipakita kaninyo nga mga hulagway ug atong iluhon ang mga ngalan niini. Unsa man ni nga hulagway? Sakto, talong, talong. Kani, unsa man ni? Sakto, tahal, tahal. Kani, unsa man pud ni? Sakto, tabanog, tabanog. Kani, unsa ang ngalan niini? Sakto, tinidor, tinidor. Kani, unsa man pud ni? Sakto, tulay, tulay. Unsa inyong nakita sa mga ngalan sa mga hulagway nga atong natun-an? Sakto, pareho silang sinugdanang letra. Kini ang letrang T. Uppercase, lowercase sa letrang T. Usbon nako. Kini ang letrang T. Uppercase, lowercase sa letrang T. Ang letrang T adunay tingog nga T. Usbon nako. Ang letrang T adunay tingog nga T. Sama sa talong, tahal, tabanog, tinidor, tulay. Karon, atong balikan ang mga ngalan sa mga hulagway nga atong natun-an. Talong, tahal, tabanog, tinidor, tulay. Usbon nako. Talong, tahal, tabanog, tinidor, tulay. Sige, sabay ta. Talong, tahal, tabanog, tinidor, tulay. Karon, kamo na lang. Sige, akong kantahon. Unsa ang tingog sa letrang T? Usbon nako. Unsa ang tingog sa letrang T? Sige, sabay ta. Unsa ang tingog sa letrang T? Karon, kamo na lang. Unsa ang tingog sa letrang T? Karon na nahibaluan na nato ang ngalan sa letrang T ug ang tingog nga T. Atong tan-awon ang pamaagi sa pagsulat niini. Ang uppercase nga letrang T adunay duha ka lakang sa pagsulat niini. Atong timan-an nga sa pagsulat adunay tulo ka linya. Ang asul, pula, asul. Ang uppercase nga letrang T magsugod sa kolor asul nga linya. Tanawa ang udyong o arrow nga atong pagasubayon. Usa, duha. Atong subayon. Usa, duha. Usbon nako. Usa, duha. Sige daw, sabay ta. Usa,
duha. Kamu na lang. Usa, duha. Sakto. Karon atong isulat sa hangin. Andama ang tudlo. Usa, duha. Usbon nako. Usa, duha. Sabay ta. Usa, duha. Kamu na lang. Usa, duha. Samtang ang lowercase sa letrang T adunay duha ka lakang sa pagsulat niini. Kini nagsugod gihapon sa kolor asul nga linya. Tanawa ang udyo nga atong pagasubayon. Usa, duha. Atong subayon. Usa, duha. Usbon nako. Usa, duha. Sabay ta. Usa, duha. Sige daw, kamu na lang. Usa, duha. Karon atong isulat sa hangin. Andama ang tudlo. Usa, duha. Usbon nako. Usa, duha. Sabay ta. Usa, duha. Sige daw be, kamu na lang. Usa, duha. Tama! Ug karon, atong isulat sa papel ang uppercase ug lowercase sa letrang T. Andama ang inyong pansulat ug papel. Magsugod na ta. Usa, duha. Usbon nato. Usa, duha. Sunod, isulat nato ang lowercase sa letrang T. Usa, duha. Usbon nato. Usa, duha. Aron mahanas, mahimo kamong magbansay-bansay sa pagsulat sa letrang T. Ug karon kay nakabalo ug nakaila na mo sa ngalan sa letrang T ug sa tingog niini ug sa paagi sa pagsulat, aduna ko ipabuhat kaninyo. Tan-awa ang inyong palibot. Lingi sa tuo, sa wala, tan-awa sa likod, sa inyong atubangan. Pangita og mga butang nga ang ngalan nagsugod sa letrang T. Tagaan ta mo og 5 ka segundo para buhaton kini. Magsugod ta. Usa, duha, tulo, upat, 5. Karon, isulti sa inyong ginikanan o kauban sa balay ang inyong tubag kung sakto ba nga kini nagsugod sa letrang T. Yay! Nahumanan nato ang pagtuon sa letrang T. Hangtod sa sunod nga higayon, salamat!